Usa ka COVID positive gikan sa sitio sa Patira, mipaambit sa ang kasinatian isip pahigmata nga nunay dakong paglaom gihapon nga normal nga makapabuhi o magpakabuhi ang mga tao nga nataptan sa maong batang sa Baratian. Labaw sa tanan pagpukaw sa mga tao nga dili angayang panghimarauton inay suportahan ang mga COVID positive. Ano yung exclusive report? Zumba dance ang giisip nga sayaw sa kinabuhi ug paglaom sa mga nagpositibo sa coronavirus sa sitio sa Patera, Bayulos. Sila ang mga COVID positive nga gipahiluna sa eskwelahan nga gihimong quarantine facility. Mugna kini ni Roy Comeros Hinares, volunteer frontliner sa sitio sa Patera nga nataptan usab sa COVID. Gusto nilang ipakita nga normal ang ilang sitwasyon, sama sa naandan nga makapasingot sila isip pagpalig-on sa resistensya. Pulo sila mga asymptomatic. Si Roy, usa ka magtutudlo, mitugot nga mahibaw-an ang iyang identity aron pagwagtang sa stigma nga dili angayang tamayon ang mga COVID positive. Inay suportahan. Okay ra ba ang assistance or atensyon nga gihatag sa ato ang kagamhanan diha ninyo? Okay raman sir, provided mi sa foods, gikan sa buntag hangtod sa gabi. Okay. Sila may nag-provide, waman mi palutoa dire. Posibleng nakuha ni Roy og sa iyang igsuon og sa mga ginikanan nga mga senior citizen nga dito rasab sa ilahang sitio. Unom ngadto sa 8 ka tawo gipahiluna sa classroom diin hinatdan sila og pagkaon og gimonitor usab sila sa mga health personnel. Marag ang nakuha ni namo siguro sa kanang maglabay-labay sa kuan kay wala may control manggod ang tao sa kuan sa amuang dapit kanang mulabay lag kalit, kanay mangluwa lag kalit. Inayhusgahan sila sa mga tao, mas maayong suportahan sila sa ilang pagpakikumbati batok sa coronavirus. Hopefully unta kanang mga kuan lang siya, mga negativities ba or something discrimination labi na sa atong social media. At least ato lang i-minimize kay dili sa baya lalim sa baya na address quarantine pero amo lang gipakita karon nga dili ingunahan na sa luya pod ang mga positive patient. Sige Sir Roy, daghang kang salamat unya kuan lang gyud ta. Saling Ginoo ampo lang gyud ta. Okay. Thank you kayo Sir Roy. God bless. God bless sir. Okay. Okay. So mga kapuso mo ni ang sitwasyon usa sa mga nakakaroon dito sa quarantine facility sa Bayulos mga higala. Ato lang yung tabangan sa pag-ampo nga unta kitang tanan makalingkawas ni ining problema nga atong gisagubang karon. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.